Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Gingong bomb expert sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF patay sa enkwentro sa mga otoridad. Samtang napulog ang mga miyembro sa BIFF, misurrender. Ano ang report ni Argil Relator. Patay kining bomb expert sa BIFF kasi alias Abu Master kisasakop ni Commander Bungos sa BIFF Bungos Faction diyang misukol sa kasundaluhan human gisita sa barangay Pagagawan, Dato Muntawal, Maguindanao. Nakadawat kuno og impormasyon ang 602nd Brigade nga nakita ang suspected bomber sakay sa motorsiklo nga may dalang bomba sa lungsod sa Muntawal. Patay ang bomber apan nakaikyas ang driver sa motorsiklo. Nakuha sa crime scene ang .45 caliber pistol, 81mm mortar, 9 volts battery ug cellphone isip triggering device. Samtang bit-bit ang ilang mga high-powered firearms, napulo ka mga miyembro sa BIFF nga mga sakop ni Commander Bungos o Commander Caryalan misurrender sa mga otoridad sa probinsya sa Maguindanao. Gidawat sila ni 602nd Brigade Commander Brigadier General Roberto Capulong dungan usab ang pagtunol sa cash assistance aron makasugod sa ilang panginabuhian. Misaad usab ang mga kanhi rebelde nga mutabang sa gobyerno alang sa kahusay ug kalinaw sa probinsya. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Giuli na sa iyang yutang natauhan ang sundalong nalakip sa namatay sa twin bombing sa Jolo, Sulu. Emosyonal ang banay ug higala ni Private James Suryaga Apolinario dihang miabot ang lawas nini sa Mlang, Cotabato Martes sa gabi. Wa nila tagda ang sobra na 10 ka oras nga paghulat, makauban lang ang ilang mahal sa kinabuhi apan anaa kini sa lungon. 7 ka bulan lang sa serbisyo si Private Apolinario. Matod sa iyang banay, buot lang niya makatabang sa iyang mga ginikanan ug makapaeskwela sa iyang mga igsuon. Gihulagway usab siya sa iyang mga higala nga buutan. Nagpaabot sab sa ilang pahasubo ang mga opisyales sa North Cotabato. Bot karon sa kasundaluhan ug kapulisan nga ibutang ubos sa martial law ang Sulu Province human sa twin bombing sa lungsod sa Jolo. Dunay pagpasabot ang usa ka political analyst kalabot nini. Ani ang report. Human sa kambal nga pagbuto sa Jolo, Sulu ni adtong Lunes, nabanhaw karon ang ideya sa pagbutang sa Sulu ubos sa martial law. Kini gisugyot sa kasundaluhan ug kapulisan apan matod sa Senado, dili na kini kinahanglan. Sa pagpasabot sa usa ka political analyst, dili sa tanang panahon nga dunay pagpamumba, ibutang dayon ang lugar ubos sa martial law. We are skeptical dun sa sa pag-declare ng martial law sa Sulu. Kasi naman, unang-una, ginagamit lang natin yung martial law on extreme circumstances. I've been comparing itong martial law sa gamot. No? Kung tayo ay nagtitake ng gamot at may sakit tayo, itong martial law is something like an antibiotic.
talagang gagamitin lang natin siya kung kailangan talaga. Kasi kung hindi naman natin kailangan at ginagamit natin, mawawala yung kanyang visa. Nang hinaot si Beleno nga kung mapanday na ang implementing rules and regulations sa anti-terror law sa nasud, posible kining makatabang sa pagpatuman sa seguridad sa usa ka lugar. Ito yung magandang test talaga, no, kung paano natin magagamit itong anti-terrorism law, especially na naka-design siya for instances na ganito. Busa, sugyot ni ini nga mas pakusga ng pagbantay sa lugar ug bisa ng pagbutang ni ini ubos sa localized lockdown nga security related. Kay numduman nga kapinduha ka tuig ipaubos sa martial law ang Mindanao tungod sa Marawi Siege niadtong 2017 ug nahuman kini niadtong December 2019. Matod ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ginatun-an sa Malacañang kung angay bang ipailawom sa martial law ang Sulu. Subject siyempre doon sa legal and factual basis. So kapag ang report naman ay nagtugma na sapat na dahilan nito sa martial law, ikukonsidera naman po yan ng Presidente. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Tungod kuno sa selos, gisibatan sa usa ka piniriso sa Misamis Oriental Provincial Jail ang escort nga jail guard niini aron makikita sa iyang live-in partner. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dismayado karon si Jail Warden Dominador Tagarda ngadto kang Provincial Jail Officer 3 Maximono Mercado kinsa Chief Escort Sub sa MOPJ human nga nasibatan kini ni Philip Ricososa nga dunay kasong illegal drugs. Giatod kuno ni Jail Officer Mercado ang inmate nga si Ricososa sa City Parole and Probation Office. Apan miadto hinuon diay sila sa balay sa PDL sa Kalaanan ug didto kini nakasibat. Wala dayon gireport ni Mercado ang insidente sa iyang pagbalik sa Provincial Jail. Mara sa atong pakisusi, ang iyang tubaw nga gimingaw sa iyang pamilya. O gimingaw sa iyang pamilya. Gani sa paglakaw nila gikan sa pagpaniudto, pagadto sa iyang paryente, nakaana pa siya sa kugon. O kay nangwarta pa siya dito para sa iyang pamilya. Hinuon nadakpan pagbalik ang inmate nga si Ricososa sa gisak-ang balay niini sa sitio Tibasak, Barangay Makasandig, kauban ang iyahang live-in partner. Misibat kuno ang suspect tungod sa selos kay nabalakang mailog sa laing lalaki ang iyang kaipon. Gibutang sa isolation cell si Ricososa ug posible sa mapasakahan og evasion of sentence. Samtang si Jail Officer Mercado posibleng mag-atubang og mga sanksyon tungod sa iyahang nahimo. Ang Provincial Legal niya unsay resulta sa ilang investigasyon, so muna ng panahon nga tubag siya sa administratibo ba ka nga ilay pasaka o doon na ba kay suspension nga ilang ipakanaog. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Diri ako sab karon ang pipila ka mga konsyal sa Davao City sa tagas galinya sa mga mukli ug cash subsidy labi na sa isyong pagkuyanap sa mga fixers. Ani ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, nagpahigayon og sagunsong meeting ang DSWD-11 tali sa mga payment center. Kini aron masolusyonan ang mga mitumaw nga suliran kalabot sa pag-release sa second tranche sa SAP. Kawalay social distancing sa taas nga linya sa mga nag-claim og SAP kung asa nagdasok usab ang mga buntis ug senior citizen. Pagkuyanap sa fixer ug pag-release og ayuda sa mawala naka-schedule nga beneficiary nga moresulta sa pagdaghan sa magitawag nga bahaw nga claimant. Kini ang gitumbok ni Consel Diosdado Angelo Mahipos Jr. nga angay solusyonan sa DSWD-11. That bahaw reason will become a justification for not catering to the maximum number of beneficiaries lining up for the day. So we want the fixers to know that we already know of this. Ayaw na lang unta kwartahe ang SAP payout. Well, yes, the beneficiaries with 300 pesos to spare might voluntarily prefer the convenience. But what will happen to those lining up for the day who will not be catered anymore? Gilang nakigtagbo ang DSWD-11 kagahapon karong adlaw sa mga payment center aron solusyonan ang mamitumaw nga suliran. Gilauman usab nila ang kooperasyon sa katawhan nga dili mo kontrata og mga fixer ingon man dili mag-una-una og claim kung dili nila schedule. Wala gyud ta kabalo kung kinsa gyud ni, not unless na ay beneficiaryo mo ingon nga gitabangan siya fixer or na beneficiaryo nga mo pagawas na maoni siya ang fixer. So imposible siya nga mo ingon ang beneficiaryo to naka-benefit pud baya siya sa fixer. So ato lang yung gipakusgan pagihapon ang atong information dissemination na unta dili na ta mo transact.
aron masiguro nga mapatuman ang mga health protocol sa pag-release sa ayuda. Gikinahanglan ang hugot nga presensya sa kapulisan ingon man representante sa barangay aron motabang og bantay. So I am pleading with the barangays also to send their tents and chairs for those lining up. And please allow me to gently request our law enforcement agencies and the tanods in the barangay to please assist, be visible. Sigo sa datos sa DSWD nga halos 263,000 sa 292,000 ka SAP beneficiary ang narilisan na sa ilahang reference number apan pipila pa lang niini ang nahatagan na sa maong ayuda. Tek. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. May pagula ang Department of Education Region 12 og work arrangement alang sa mga public school teachers sa riyon. Samtang dunay hangyo ang mga apektadong negosyante duol sa mga eskwelahan kansang dalan gipasiradan. Ani report. Gibutiag sa Department of Education Region 12 nga work from home una ang mga public school teachers sa riyon gawas lang sa opisina sa DepEd Gensan nga nagpatuma na og skeletal workforce. Ibig sabihin, yung ating mga teachers ay hindi kailangan mag-report sa paaralan until further notice. So, kami naman dito sa opisina is 50-50, 50% yung mag-work every day. Okay. So, meron kaming 2 days work from office, then 2 days work from home. Okay. Samtang gikumpirma sa School Division Superintendent sa DepEd sa General Santos City nga 39 ka mga magtutudlo sa General Santos City Elementary School for the Arts ug 21 sa New Society Elementary School ang naka-quarantine sulod sa 21 days sa maong mga eskwelahan sa Barangay Apupong. Kinihuman nga sub-direct contact sila sa usa ka magtutudlo nga taga Pulumulok, South Cotabato kinsa nagpositibo sa COVID-19. Tungod niini, gipasirada ang mga dalan duol sa maong mga eskwelahan. Hino nagpaabot na og hinabang ang DepEd Gensan ngadto kanila. Apan ang mga negosyante duol sa maong mga eskwelahan nangayo karon og tabang gikan sa gobyerno. Matud nila, hinay ang ilang negosyo kay gawas sa sirado ang dalan, do na sab kunoy kahadlok ang katawhan nga moduol sa lugar. Dito yung daanan na nakukunan namin ng mga customer, ngayon sarado. Wala, tapos yung pangbabayad namin ng renta. Mahirap din. Pasa na karon sarado. Wala din sir, sarado din kayo, hina kayo ang kita. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dismayado si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno sa kapulisan sa syudad. Kung ano, atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasrial kini may kalabutan sa kidnapping sa usa ka Chinese national dinhi sa syudad nga sumala pa gitago ang impormasyon sa publiko. Kanang significant events. Na unsa pa ituyo pag-report din niya, i-report lang niya nadakpan niya Scorpio. Kanang unta ikuan na mangayo kag clearance kang Colonel Dampal unsa imong isulti. Pasensya pero I'm not happy with the way this issue is being dealt with by the police. Dismayado si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno sa kapulisan tungod daw gitago ang pagkidnap sa usa ka Chinese national nga nahitabo kagahapong adlaw. Kasabot kuno ang alkalde nga dunay mga sensitibong impormasyon nga dili angay ipagula apan kinahanglan gihapon nilang i-report kini aron masayod ang katawhan. Kanang mga inana nga incidents kung kana public interest issues kana. So it is the duty of the police to make the report and to update the people para walay speculation. Nadakpan sa ka-suspect, na-file ng kaso, and then napag-follow up at operation sa iyang cohorts ng kauban niya. Pagkakaroon man, hindi na sa nato ma-divulge ang ilang mga pangalan. Because the PNP have a follow-up operation pa. Base sa impormasyon nga nakuha sa One Mindanao, usa ka 45 anyos nga lalaking Chinese national ang gikidnap sa tulo ka mga laing Chinese nga lalaki aron ipalukat sa dagkong kantidad. Apan gahapong adlaw gibuhian ang biktima og gihulgang muhatag og 3.5 million pesos ngadto sa mga sospek. Nakahiagom kini og samad dinunggaban sa walang paa og sa iyahang liog.
Sa follow-up operation sa kapulisan, nagkagubot sa may Osmeña Street dihang ilang nadakpan ang usa sa mga sospek. Padayon pang ginapangita sa kapulisan ang uban pang suspitsado sa kidnapping. Real sa karon wala pay opisyal nga pahayag ang kapulisan labot sa insidente, gawas na lamang sa ilang pagkumpirma nga aduna gayoy kidnapping incident nga nahitabo. Samtang ang motibo sa krimen wala pa sab nila gikabutyag, sanglit sumala pa nila padayon pa ang hot pursuit operation nga ilang ginahimo batok sa mga suspetsado. Real. Daghang salamat, Cyril Chavez. Gituha ang usa ka Japanese tunnel ang nadiskubre sa lungsod sa Makilala, Cotabato Province. Aksidente lang nga nadiskubrehan ni Rogelio Giangan ang tunnel sa ubos sa ilang balay sa sitio Tinago, Barangay Kabilaw sa Makilala, Cotabato. Doon na kinilutsanan pasulod ug dunay mga division sa sulod nga daw mga kwarto. Ana sa 200 meters ang gitason sa mong tunnel. Sumala sa tagya sa balay nga nakakuha sab kuno sila ug daw mga gamit sapon sa plantsa di uling, bayoneta, mga bronze nga tubo ug mga kalabira sa tao. Buot sa tagbalay nga ipasusi sa otoridad kung tinuod ba kini nga Japanese tunnel nga gama sa limestone. Doon na naipipila ka mga residente nga buot mo bisita sa lugar pero wala una nila kini gipasudlan sa karon. Hinuon blisab sila sa posibilidad nga mahimong local tourist attraction ang gituhang Japanese tunnel. Homemade jet ski nga gama sa kahoy gidisenyo sa barangay kapitan ug karpentero sa Pagadian City. Kung unsang itsura nini atong sayron sa report ni GMA Regional TV News Stringer Audi Hampong. Mao kini ang jet ski nga gidisenyo ni Barangay White Beach Punong Barangay, Ray Rabanos o gihimo sa karpenterong si Richie Cabilo. Kung magdagan, daw jet ski gayud tan-awon, apan gama lang kini sa kahoy ug plywood. Tungod sa pandemya, nahunaw na ni Cap Rabanos nga mudisenyo og kahoy nga jet ski. Akong naunaan nga maghimo ko, di po ako balong panday. So, na may panday na mo si Pupong, kabalo po ko talented. Saka po saon, ako lang plano, sige himo. Gipakita ang paghimo sa jet ski, gikan sa pagsugod hangtod sa nahuman og napinturahan kini. Doon na kini manobela og makina sa motorsiklo. Nagpasalamat po ko nga na kuhan ko sa mga katawan sa kuhan sa mga comment nila sa Facebook nga nani diri nga jet ski. Human mi ani og positibong reaksyon sa social media ang disenyo sa wooden jet ski. Daghan na kuno og buot magpahimo ni ini. Pag karon sir daghan nang ning nanawag nga magpahimo. Gani nanagini ning daw og kwarta para magpahimo sila. Magdugang pa kuno sila og himo sa jet ski aron gamiton sa emergency response. Magamit yun dako kay pwede man dayon ako ipagamit kinsa kung unsa man gani na mga rescue labi na ng mga malumos unsa ba day ipapalit nga tambal madali dito matabok magamit dayon. Plano usab sa syudad nga magpahimo og pipila ka wooden jet ski og himuong atraksyon sa syudad. Kita po mismo sa city magpabuhat ta gamay para nga nana sila'y trabahoon or nana po sila'y something to look forward no nga ilang buhat-buhaton perme. Ako, si Audi Hampong, para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Pagadian City, arestado ang public school teacher nga si Henry Dominic Paglinawan atol sa bypass operation sa usa ka boarding house sa Purok Liberty, Barangay Gatas. Matod sa kapulisan, mga kabataan ang parokyano sa sospek ug ang boarding house ang giingong meeting place nila. Nakuha gikan sa sospek ang siyam ka pakete sa gituang shabu nga dunay street value nga 40,800 pesos. Bypass money ug usa ka kaha sa sigarilyo nga gigamit kuno nga sudlanan sa droga. Apan gilimod sa sospek ang salaod. Kasuhan siya og paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang patay ang tricycle driver nga si Jumarth Aying, human gipusil sa Purok Santan B, Barangay San Jose sa Pagadian City. Sa investigasyon, namasada ang biktima og dunay duha ka pasahero dihang nahitabo ang pagpamusil. Gisundan kuno kini sa riding in tandem suspects dayon pusil sa biktima og gileyong miikyas. Ginalantaw nga personal nga away o may kalabutan sa iligal nga droga ang motibo sa krimen kay gingong tula kuno ang biktima sa iligal nga droga.
Sa General Santos City, patay ang siklista nga si Arnel Alburo, human na bangga niini ang usa ka motorsiklo sa Balagan Bridge sa Barangay San Jose. Sa investigasyon, ginasubay sa biktima ang pa-downhill nga bahin sa dalan ug mi-overtake kini sa kauban. Apan pag-abot sa kurbadang bahin sa dalan, nasugatan niini ang motorsiklo nga pasaka. Samdan sabang driver sa motorsiklo nga si Justin Bantan ug angkas niining si Melanie Kitay. Sa Surigao del Sur, duha ka giingong miyembro sa NPA ang naaresto sa checkpoint sa Barangay Poblasyon sa Kagwait. Sakay sa multicab si Sarvina Quijano alias Suping, kinsa financial staff sa Northeastern Mindanao Regional Committee sa CPP-NPA. Doon na kini samad sa walang batiis nga gituhang igo sa bala. Apil nga gidakop ang driver nga si Jovencito Lozada. Nakumpiska gikan kanila ang duha ka bag nga dunay sulod nga 3 ka rifle grenades, improvised explosive device, memory cards, SIM cards o mga subversibong dokumento. Kaso paglapas sa RA 9516 o illegal possession of explosives ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Sobra 24.1 milyon katao na ang nagkasakit ng COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang kapin 205,000 na ang nataptan sa Pilipinas ug halos 6,000 niini mga Mindanawan. Ana-ana sa kapin 24,182,000 katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Miabot na sab sa sobra 15,798,000 ang nakarecover ug 825,798 ang namatay. Samtang misaka na sa 205,581 ang nataptan ng COVID-19 sa Pilipinas. Duna na say 133,990 recoveries ug 3,234 ang namatay. Ug sa mong ihap, 5,944 ang nagkasakit og COVID-19 nga taga Mindanao, 4,007 ang nakarecover ug 154 ang namatay. Virtual Coronation Night sa Miss Cagayan de Oro 2020, unyang gabi ina kana mga kapuso. Subay sa pagsaulog sa Higalaay Festival 2020, ang ginaatangan nga virtual coronation sa Miss Cagayan de Oro 2020, unya na alas 8 sa gabi. Makita ang maong kompetisyon pinagi sa Facebook page sa Miss Cagayan de Oro kung asa magtigi ang 8 ka mga kandidata aron masungkit ang gipangandoy nga corona. Present sab unyang gabi si Kapuso Hank Rojon Cruz na siguradong magpakilig sa mga viewer. Usasab sa mga judges ang Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Amoroso. Ang GMA Regional TV 11 katuig ng partner sa Miss Cagayan de Oro pageant sa pag-promote dili lang sa kaanyag sa mga Cagayanon kundi lakip na ang women empowerment. Mga kapuso, I am very pleased to invite everyone to please watch the Miss Cagayan de Oro virtual pageant on August 27, 8 p.m. in Miss Cagayan de Oro FB page. So everyone, please watch Miss Cagayan de Oro 2020, The Beauty and Grace across digital space. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 50 ka fast food chain crew sa Opol, Misamis Oriental ang gi-quarantine. Kinigubang pang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi niling report. Duha ka locally stranded individual sa LSI, 15 anyos ug 42 anyos nga mga babaeng taga-Buhangin, Davao City ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic silang duha. Samtang usa ka 2 anyos nga lalaki ang nalakip sa 8 ka naka-recover na sa COVID-19 gikan sa COVID hotspot nga barangay sa Davao City nga Tomas Monteverde. Ang laing 7 mao ang 3 anyos, 7 anyos, 11 anyos, 37 anyos ug 67 anyos nga mga lalaki ug 11 anyos ug 67 anyos nga mga babae. Naka-recover sab ang 7 anyos ug 27 anyos nga mga babaeng taga Tumaong, Tarragona, Davao Oriental nga mga LSI gikan Las Piñas. Lakip sab ang 12 anyos ug 33 anyos nga mga tagalimot sa Tarragona, Davao Oriental sab nga mga LSI gikan Valenzuela. Doon na 1,939 ka-confirmed COVID-19 cases ang Davao Region, 1,478 recoveries ug 64 ang namatay. Samtang unom na lang ang active cases sa Sarangani Province. Kinihuman nga napulo ang nadugang sa naka-recover sa COVID-19 sa probinsya. Apan bisan niini gipahugtan gihapon ang ilang border kung asa mga essential travel lang ang tugutang makasulod gawas.
ang curfew hours sugod alas 9 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Ginabawalan sab nga mosulod ang mga residente sa Gensan, South Cotabato, North Cotabato, Sultan Kudarat, Davao Region ug gikan sa ubang lugar nga dunay taas nga kaso sa COVID-19. Anaa sa 73 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Sarangani Province ug 67 ang recoveries. Sa General Santos City, gipailawom sa street lockdown ang Purok 11 ug Purok Baganga sa Barangay Apupong kay diri nagpuyo ang duha ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. 51 anyos ug 55 anyos nga mga babae kinsa mga negosyante nga sagad moadto sa General Santos City Fishport Complex. Sa karon 59 ang total COVID-19 cases sa Gensan, 21 ang active cases ug 38 ang recoveries. Sa Butuan City, gisiradan karon hangtod Lunes ang mga stall sa Salvador Calo Public Market sa syudad human nagpositibo sa COVID-19. Ang tulo ka mga mamaligyaay ug tag-iya sa mga stall sa palengke ug usa ang namatay. I-disinfect sab ang Salvador El Calo Supermarket. Ana-ana sa 152 ang COVID-19 cases sa Butuan City, 110 recoveries ug tulo ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, gipailawom sa lockdown ang parte sa Phase 2 Habitat Relocation sa Barangay Indahag human nagpositibo ang usa ka 22 anyos nga babaeng residente sa lugar. 60 ka mga banay ang apektado sa lockdown, 15 gikatakda ng hatagan ug hinabang. Doon na 271 confirmed COVID-19 cases ang Cagayan de Oro City, 169 ang recoveries ug 9 ang namatay. Sa Upol, Misamis Oriental, anaa sa 52 ka crew sa usa ka fast food chain ang gipailawom sa quarantine human nagpositibo sa COVID-19 ang 30 anyos nga lalaking supervisor niini kinsa nakasinati og hilanat ug ubo. Temporaryong gisiradaan ang maong kananan alang sa disinfection apan balik operasyon na kini. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Breaking news mga kapuso, sa kasunog ang nahitabo karong hapon lang sa Panakan, Davao City. Mao kini ang pagresponde sa kabumberohan sa Davao City sa sunog karong hapon lang. Pipila ka mga balay ang nasunog banda sa Fernandez Street, Sunrise Village, Panakan, Davao City. Padayon pa ang kabumberohan sa pagpalong sa kalayo. Ginasuta pasab sa kabumberohan ang danyo sa sunog ug tinubdan nini. Sa karon padayon gihapon ang investigasyon sa insidente. Gibana-bana ang gatusan ka dolphins ang nakit-ang naglangoy-langoy sa Sarangani Bay. Sigon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mga spinners o grisos dolphins ang nakita nga mga dolphin adlaw Miyerkules. Nakita ang mga mananap ato sa monitoring sa Protected Area Management Board Sarangani Bay Protected Seascape. Tungod nini, pakusgan pa sa provincial government ang programa aron maprotektahan ang marine resources sa lugar. Ilabi na kay abunda kini sa nukus, pasayan, octopus, jellyfish ug uban pa. Panawagan sa gobyerno nga likayan ang paglabay og mga basura sa dagat aron dili makadaot sa kinaiyahan. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang riyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.